ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon, nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ako ang klase sa babae nga way control sa kaugalingon bahin og sex. Di man gyud ko kiat nga pagkababay, kay formal man kong mandihok-lihok. Apan ang nakaapan lang nako kay available ko permi anang bahina ug easy to get kit ko. Wasab ko mahibaw kung nganong ingon ini ko. Basta kay dali ra kong mauto o mailad. Hangtod nga miabot ko sa point nga sa akong ihap, miabot na gyud og 8 ka lalaking akong ika-sex. Mga kailanan nako. Ang uban uyab, ang uban mga ka-fling-fling lang. Unya, pagko pa man ang tako ng hukas. Tanimaho naman sab kong langsi. Ngano di ko eh. Kalaming kauton sa kong kinataw. Laina ni eh. Ang agbagsigi ko pangaut kon ato ko sa gawas nga may makakita na ako. Di lang ko mo eskwela karon eh. Oh, naya pa man lagi ka ilis. Wa day kay klase? Kuan ka ng lain man akong lawas pa. Maong absent lang sa ako ron. Oy, pag inom dito og tambal, aron maayo ka. Opa. Na sige. Kung maabot si mama nimo, ingnang nilakaw ko ha. O ayaw kalimot pag inom og tambal, ha? Anak? Opa. Sa may tumaron ako tambal pa. Ngawa mo kumahipaon sa itambalin akong gipati ron. Sa? Uy! Nga ako may pasinlan mo, anak. Ikaw ba last na akong gika-sex, Vincent? Huwag sakit yung anak eh. Og, pwede ba, Ilis? Itong dali sabi, ayaw bang kahinam na ko nimo? Lipi, niya ko nimo. Vincent. Ay, kalapat sa kong kalaming di ipangon eh. Okay. Kakatol ba ning... Hala? Nausam na akong panit. Nga may nagpatak-patak nga katol. Unsa man ka ni? Nabalaka ko sa mga sintomas nga akong gibati karon. Kay nagkadaghan na siya ug manggawa siya matag human nga makasex ko. Ako ning gi-search sa internet.
STI man ang mugawas. Kung sexual transmitted infection, kay multiple kog partners. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, baho ang akong discharge, mga to lang kong private parts, ug akong panit, ilabi na paghuman og sex. Tungod ba ni kay multiple kog partners sa sex? Ikaduhang pangutana, base sa akong mga simptomas, kung may sakit man ko tungod kay lain-lain ng akong sex partner, unsa may tawag ani? STI ba kung sexual transmitted infection? Unsay tambal? Wa ra ba ko'y PhilHealth o wa ko'y kwarta? Magkatabang ba ang DOH? Ikatulong pangutana, kung maminyo man ko, mutakod ba ni sa kumbana? Lifetime ba ning sakita? O kung mamaptos ko, maapektahan ba unya ang bata simbak ko? Ikaupat o katapos ang pangutana, nganong ingon ani man sab ko, nga wa man ko'y control bahin og sex. Mas thrill ko og laing-laing sex partner. Pero, dili ba ako kiat nga pagkababay? Formal ko, pero nganong huyang manggit ko anang bahina og daling mada? Naba ko'y problema sa utok? Abnormal pa ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Elise. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran nyo di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema ato ni Ellen Batahan na motambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, never think you are insignificant. You matter greatly, no? Kada usa nato nagay purpose ning kinabuhi. Ayo pagtuo nga wala gyud kay hinungdan yun na gitay hinungdan, no? Natay rule na ning kalibutan na o nganong gihimo ta sa Ginoo. Na dati sa according to Father Aloy, no? Okay? So ang ato magtatampo karon lawa si Elise, 21 years old, single, taga Valencia City, Bukidnon. Daghan ko na siya uyab, nya mo lagi to multiple sex partners si Elise, no? Musta na ba mga taga Mindanao, Glicerio Galolo diya sa Cagayan de Oro City. Dr. Leo Ramirez diya sa Bukidnon. O mga Dinsing family, no? Diya sa Bukidnon. O nakoy nantamdan diri nga taga City of Naga. Pagula ning gisulat niya from Marilo Largo Lacerda. Ako lagi rin basahon Marilo kay mo rin ginisulat. Mga Largo family diha sa Hagimit, City of Naga, Cebu. Mga si Giovanni, si William, si Sheila May ug si Jacqueline. Mga Lapis family, Andres, Chirel, Minis, Wilfredo, Idornia ug si Jesus Senior. Mga Insina family, si Marilu, Sara ug si Alvin. Ug napagyo si Juby, Mujica, Janet Sigubia, Dundon Sigubia, Vicky Quiapo, Darwin de Lima, Mary Rose Espinoso ba ni? O Elvera Restauro diya sa Hagimit, City of Naga, Cebu. Okay? So, going back to our sender, si Elise, punto medical ang problema ni Elise, no? Ako lang gining paningkamutan na Elise, no? Imong problema. Unang pangutana ni Elise, baho ang akong discharge, nangatol ang akong private parts ug ang akong panit ilabi na naghuman og sex. Tungod man ni kay multiple sex partner, multiple ko ni siya og partner sa sex. That could be possible, Elise, no? Kay dili ta sure nga kung imong usa sa imong gika-sex partner na ay mga sexually transmitted disease, no? So kini magong ang sex organ sa inyo mga babae natay gitawag nato og mga infection diha, mga posible, no? Naturally kung naay imbalance sa
kanang gitawag nato og yeast og bakterya diha sa inyong private parts, makadevelop mo og vaginitis. How much more kung naa kay multiple sex partner, posible ka magkasakit og mga sexually transmitted diseases like syphilis, gonorrhea, tiangruid, so kinahanglan ma-testingan ka, napoy posible nga mga antifungal nga mga infeksyon nga mahitabo dihang dapita. So, considering daghang kag sex partner, and I'm not sure kung balikon kung usa o duha na itong imo ka sex partner na ay sexually transmitted nga kuan, posible ka matakdan. Ikaduhang pangutana, base sa akong mga sintomas, kung may sakit man ko tungod kay laing-laing sex partner, unsa may tawag ani? Sexually transmitted infection, yes. Unsay tambal, wala ba ko'y PhilHealth o wala ko'y kwarta, matabang ba sa DOH? Posible. Before na magtambal ani Elise, kinahanglan magpakuan sa ka, magpa-laboratory para mahibalaan kung unsa mang klase nga sakit nga naa ka, no? Ang akong mahinumduman aning mga ingon ani nga high dose of penicillin, no? Kung naa pa tay daghang mga tambal ni ani nga depende sa result sa imong culture or laboratory workup. So, i-diagnose ka, pinagi sa pag-examine sa imong dugo, sa imong ihi, sa imong stool, o ipa-culture ba ang imong vaginal discharge para mahibalaan kung unsa mang sakita, syphilis ba, herpes simplex ba, or mga chlamydia ba, sexually transmitted disease. These are mga sakit nga curable man pod, no, na may tambal. Ikatulong pangutana, naminyo man ko, mutakod ba ni sa akong bana? Yes. Lifetime na ba ding sakita? This can be treated as long as mo stop ka og multiple sex partner. Ug kung munabdos ko, maapektuhan ba unya ang bata? Simba ko lang, posible maapektuhan. Kay kung naa kay sexually transmitted diseases niya magbuntis ka, posible nga ang imong bata magka-develop og congenital malformation. So kung pananglitan mabuntis ka, make it sure nga naagyo kay thorough and regular prenatal check-up para ma-monitor ang progress sa imong pregnancy o kung naamang kay positive nga sexually transmitted disease, matambalan ni siya rather than maapektuhan ng imong developing fetus. Ikaw pa ito katapos pangutana, nganong ingon ani man sabko nga wala ko'y control bahin og sex. Mas matrail ko lain-laing sex partner pero dili baya ko kiaton nga babae, no? Normal ko pero nganong huyang mangyud ang akong sa anang bahina o daling madala. Naaba ko'y problema sa utok, abnormal ba ko? Well, naa mga babae sad, bisan mga lalaki nga sa mga lalaki gitawag dig Don Juanism, sa mga babae hypersex, no? Maybe you need extra time to be with your husband, no? Para nga matintal ka and avoid places nga taas kayong temptation like mga social gatherings, especially during night time, under the influence of liquor. Kaya posible man kang wa na control kung nakainom ka, no? So kung ang imong bana caring ra pud nimo, it's about time na gyud nga mo focus na lang ka sa imong bana rather than magsigi kag lakaw kada gabi, maginom-inom diha together with other men, taas kayong tentasyon nga makuha na sa ka, matintal na sa ka pag-sex sa laing-laing lalaki. Naay mga ingon ani nga mga tao nga kusog kayo ang ilang inunta production sa sex hormone, no? Sa inyo, sa mga babae, estrogen, progesterone, sa mga lalaki, androgen or testosterone, pero babae man ka, estrogen, progesterone, taas tingali, ug masuppress ra ni pinaagi sa pag-shy away with mga lugar nga taas kay ang tentasyon, labi na you will be under the influence of alcohol or any form of drug. So kasabot ka sa akong explica ni mo Elcida sa Valencia City, Bukidnon, ninduta ba ninyong lugar, no? Nakaagi ko diha, gikan ko og Davao, nag-tracking ni sa Buda going to Cagayan de Oro City, no? Nindot kayong lugar niyo sa Valencia. Alright, so
Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa among RMN program diya sa Bukidnon, no, dahol of Mindanao. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rovi. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba minamahal kita? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Ay nga taga Suba, Poblasyon Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Rovi. Guys! Mangaligo na taniyog dagat na! Rovi, ito na! Sige. Rovi, kanit lang. Nga naman, Jo Marie. Nako, important nito yun mo. Pwede daw magka-storya nga kita ra. Sige. Day, muapas lang ko ninyo ha. Sige. Ayaw pagdugay ha. Uy, kasi tuyo ni mo, uy. Ganiharag kita din nga naglingkod, pero wag yung kamutingog di ha. Rovi. Ano saman? I love you. Ha? We, sure, uy. Hinagaw na sa imo, no? Dili, uy. Seryoso ako. Nafti ka. Abi na kung si Aryan may imong nagustuhan. Huh? Dili, uy. Suod lang yun kay me. Pero, ikaw gano'n mo yung akong gusto. Pwede ba ka mahimong girlfriend, Rovi? Seryoso gid ka? Oo, lagi. Seryoso kayo ko. Okay, sige. Total, dugay naman sa ko nakagusto nimo. Tinuod? O, lagi. Mabitaw nga gisuguti ka, Jo Marie. Yes! Ha? Unsi ka muna. Uyab na, mi. Ngay lukod. Ha? Ang bot na ipasabot, nganong karon pa man. Dugay naman na siyang nakagusto nimo. Ha? Sa ato pa, nahibaw ka nga nakagusto siya nako? Day, nahibaw sad ka nga nakagusto ko ni Jo Marie, di pa? Pero, nganong wa kay kisulti? Sorry na. Huwag man ko mag-expect nga ingon anak di ka seryoso iyang feelings para nimo. Day, Aryan. Babe, ang sarap kung mag-iipon na ta. Sa imong gipuy-an? Dili. Sa imong giabangan nga apartment. Pero babe, napaya si Aryan. Naibaw ba ka nga kami mo ay nagtunga sa abang sa bahay? Okay rin na eh. Suod sa bitaw mi ni Arian. O sa man, di pa kaganahan nga mag-ipon ta. Ha? Rovi? Mao ba? Pero ikabalag ka. Gabara na sila nimo. Dili ko magpaabot o gapa. Ako mismo mo ay mubaws nila. Salamat nga, gi-replyan na gid ko ni mo, Rovi. Og nisugot pagid ka nga maghita ta. Di na ko gusto nga magdumot. Og usa pa, friends na before. Og gimingaw na sa ko sa tong friendship. Ako sad. Gimingaw ko ni mo.
Okay, dali, be. Mag-selfie ta. Dali. Suti bagay, gini mo, Imo lang gipost ang picture ninyong duha ni Jo Marie. Di pagid kay usar, daghan pagid kaayo. Gituyo bitaw to na ako. Oh, si Arian ay nanawag. Tubag niya, loudspeaker, ha? Hello? Unsa man ka? Nangita kag bikil? Kabigaon mong bako, uy. Imong tintalon akong bana, ha? Arian, kalma lang. Una sa tanan, dili ni mo siya bana. Ikaduha, anong mahadlok mo ka nga matintal siya? Hadlok ka nga mabawsan sa imong gibuhat nako. Unsa? Sinugdanan pa lang na Arian. Bisit ka, Ruby! Tilawin ni O. Nga. Gumi. Gumi ay. Ngano ka, uy? Gitutukan mo kukunin mo. Ravi, what if moingon ko ni mo nga love pati ka? Jo Marie. Wa ka magatubag? Oy, kingano man, in love pa kaniya? Girl, naibaw pa yakit ka nga naka-move on ako niya. Ang ako lang gusto nga makabawas nila. Mao ka, or basig in love pa ka ni Jo Marie, o gusto si Arian, gusto ni mong ilugon sa pagbalik. Girl. Usa? Nganong di naman ko makikita? Kay sayop ni. Jo Marie sa tinuot lang. Gusto na tamong sa muko ni Arian. Huwag successful ka. Kinagbuwag na mi. Oh. Ikaw nga ako, Ruby. Ikaw pagihapon. Gusto na. Di na ko pwedeng ma-in-love ni mo upalik. Dili na. Ruby. Mong sugod ka ron. Di na ko gusto magkita pa ta. Palayo na sa kong kinabuhi, Jo Marie. Nagkatulala, di lamang gagawin. Kung bato naon, angay kong malipay kinakabawas kanila. Pero murag isumbalik na akong gibuhat. Na-realize na ako nga wag yun ay ko maka-move on ni Jo Marie. Mahal gyapon ako siya, pero kinahanglan akong protektahan ang akong kasing-kasing. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Mao kato mga higalang kaagin ni Rovi nga taga Suba, Poblasyon, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit ka nagaloan. Bakit ba minamahal kita? Bakit ba minamahal kita? Bakit ba palagi mahal? Ang maong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papana, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, kanaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba kahaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.